kabigi, kinsa ba ang wala mapabilib sa ato, no? Kinsa ba gyud ka ang wala mapabilib sa anti-drug campaign ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Inumduman pa nato, no? Inumduman mo sa ninyo diha ni atong pagkadaog ni Digong. Ni Tatay Digong sa tuig 2016 presidential election, nagtago ang mga adik nga hinungdan usad sa malinaw na ang mga kalsada nga sa una gikahadlukan sa atong mga kaigsunan tungod sa daghang krimen. Ang build project usad nga naghatag og progresibong kahimtang sa atong mga kaigsunan dili lamang sa mga metro cities lakip na sa mga probinsya usab o sa mga layong dapit sa tibuok nasod. Mga ka-BJ, i-apil po nato ang mga miyembros gabinete ni administrasyon Duterte na kugi nga nagtrabaho aron mahatod sa publiko ang serbisyo sa gobyerno. Kung usaw-usaw nato dili mahuman ang atong programa, no, miabot nga pinakadakong hagit usad sa kaysaysayan sa tibuok kalibutan gikan sa pagbuto pagin sa Bulkang Taal o mga isog pas imong asawa nga mga bagyo. O ang pinaka-KSP sa tanang KSP wa gilain ang COVID-19 pandemic. Pero kung buto na to mga kabiji, unsa na lang ka ang nitabo sa ato kung dili si Pangulong Duterte ang nangulo sa atong nasod, no? Asa na katapuniton karon? Mga kabiji, sa pagpanguna usad ni Presidential Communications Operations Office sa liderato sa atong kabiji waylain si Secretary Martin Marfori Andanar o ang PCOO Office of the Global Media and Public Affairs nga gipamunuan usad sa atong kabiji nga si Assistant Secretary Usan Vincent J.V. Lim Arcena ipahigayon ang two-day late sa Duterte Legacy Summit. Diin gipakita ang mga maanindot nga programa, proyekto o gipakita nga mga kaagi sa mga simpleng tao na nga nagbago ang kinabuhi sukad sa administrasyon Duterte. Mga kabiji, atong tan-awon kini ang Duterte Legacy, pamana ng pagbabago. Sa pagpanguna sa Presidential Communications Operations Office, gihimo ang Duterte Legacy Summit, pamana ng pagbabago, nga naitabo nitong Mayo 30 ug 31, 2022 sa Philippine International Convention Center kon PICC sa lungsod sa Pasay. Gipangunahan kini ni PCOO ug Acting Presidential Spokesperson Secretary Martin Andanar. Giablian niini ang duha ka adlaw nga summit aron ibutyag ang mga legasiyang ibilin sa unong katuig nga pagpamuno ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ug ang mga programa, proyekto sa mga ahensya nga pamahalaan sa publiko. In January 2019, we launched the Duterte Legacy campaign, aiming to showcase the accomplishments of the administration in line with the campaign promises of President Rodrigo Roa Duterte. For almost 6 years, we made the government more responsive to the welfare of the Filipino people. We have responded decisively and innovatively to ensure that no one is left behind in our push for development. This is indicative in the many policies and programs we have undertaken, bearing in mind the interest of the general public as our main priority. Narito na po ang mga pagbabagong pinagpaguran ng liderato ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa loob ng 6 na taon. Pinagsikapang aralin, ipinatupad at ngayoy ipapamana sa taong bayan. Hindi po magiging posible ang lahat kung wala ang tunay na tapang at malasakit para sa bayan. Sa nahimong pagpamulong ni Executive Secretary Salvador Medaldea, maski na nga sa pandemyang nunod sa COVID-19, nahimong malampuson ang administrasyong Duterte nga mahatod ang serbisyo sa atong kaigsunang Pilipino. We were able to establish the needed change that our countrymen and women deserve. Serbisyong tunay na malasakit, especially
to those that needed it most. This brings us to this monumental event, the legacy of the Duterte administration and the inspiring stories of change that it has written. For the past 6 years, this government has been determined to bring its promise of real and lasting change to the lives of every Filipino. Every program and project have been made to ensure that we give a more comfortable and dignified life for everyone. Despite the effects of the COVID-19 pandemic, we have managed to bounce back to a better financial standing. We continued our flagship Build, Build, Build program to connect not only our islands but more importantly, our people. Pag-abot sa Security, Justice of Peace Cluster, ipakita ni Department of National Defense Secretary Delphine Lorenzana ang malampuson nga pagbatok sa insurhensiya sa pamalaan, pagmodernisa sa mga kagamitan sa mga sundalo, maski sa disaster response niini, pagsiguro sa soberanya sa nasod, pagnotralisa sa mga teroristang grupo, ug labaw sa tanan ang pagbalik loob sa mga daang membro sa mga communist terrorist groups. Una na po dito ay ang pagtanggol sa ating teritoryo, soberanya at karapatan bilang isang bansa. Tayo ay aktibong simisiguro ng ating territorial integrity at sovereignty sa pamamagitan ng mga detection, identification at interdiction efforts. Nagsagawa tayo ng mga naval surface patrols at maritime air patrols. Nakumpleto din natin ang pagpapatayo ng mga pasilidad sa Pag-asa Island, konstruksyon ng maritime domain awareness platforms, at mas pinalakas na deployment ng AFP detachments sa ating border islands. Isa pod sa ipasigarbo sa Administrasyong Duterte ang flagship program niini nga Build, Build, Build program, kung diin giambit ni Chief Implementer niini nga si Department of Public Works and Highways Undersecretary Emil Sadain ang mga proyektong pang-infrastruktura sa pagbuhat sa mga skyways, tulay, mga bagong karsada, train stations, eskwelahan, ospital, flood control project, seaports, airports, terminals ug farm-to-market road projects. Maupod ang gipasigarbo ni Department of Transportation Arthur Tugade nga sa unong katuig kay nahatag komportable, mas kumbinyente, manindot nga mobilisasyon sa mga sakyanan ug connectivity sa nagkadaiyang parte sa nasod. There is such a thing as laglagbala. There was a thing as bukas bagahe at the airport. This was very irritating as it was very challenging, as it was very discouraging for the traveling public, local and foreigners together. Now, the laglagbala and the bukas bagahe is gone. You can travel to the various airports and to your destinations without fear of being held at the airport because of some ammunitions found or to be found in your luggages. Gihatag ang pagtagad pod ni Secretary Tugade ang pag-release sa mga lisensya, labaw sa tanan ng mga plate number sa mga sakyanan kung diin nabansagan kaniadto isip Republic without no plate. Today, as we speak, there is a cross program to make sure that the plate numbers and the licenses are in place. The plate numbers are now in place. The licenses is now on a nice plastic thing, and believe it or not, it has a validity, if you are lucky, for 10 years. Noon, wala nang papel, wala pang validity. Anong klaseng transportation yan? As we speak today, this is long gone. There were 3.9 million vehicles that were absent of plates. Now, this has been addressed. Isa pod sa gipasigarbo ang improvements nga gibuhat sa mga train stations. As of today, be advised that the rehabilitation and improvement of MRT3, which I will touch later on in my presentation, has been completed, such that the movement of MRT3 is not only smooth and convenient, it is fast and reliable. It is also safe. And perhaps I would like to remind you, ladies and gentlemen, that as I speak today, sa MRT3, libreng sakay. In other words, ang mga tao hindi nagbabayad.
Kaaya-aya na, komportable pa, safety pa, libre pa yung sakay. Saan ka makakahanap ng ganyan? Ang MRT Tirek ay wala na. Ang MRT3 ay isang partner ng mga tao, hindi lang sa kanilang pagbiyahe, kundi sa pagganap ng kanilang araw-araw na pamumuhay. Present usab ang unang adlaw sa Duterte Legacy Summit gikan sa Economic Development Cluster nga si Finance Secretary Carlos Dominguez nga giambit ang rapid, inclusive, and sustained economic growth. Environment and Natural Resources Acting Secretary Jim Sampulna nga giambit pod ang climate change adaptation, mitigation, and disaster risk reduction. Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga gibutyag ang achievements sa administrasyon ilalom sa participatory governance, kundi ng mga programa sa pamahalaan kinabatian labi na sa grassroots level. Human Development and Poverty Reduction Cluster, Social Welfare and Development Secretary Rolando Bautista nga giambit ang poverty alleviation ug pagpanghatag sa social services. Ug National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer and Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga gibutyag ang accomplishments sa administrasyon sa pagbatok sa COVID-19. Sa ikaduhang adlaw sa Duterte Legacy Summit, Pamana ng Pagbabago, ipangunahang gilunsad ang PCOO Legacy Coffee Table Book sa pagpangulo ni PCOO Secretary Martin Andanar o ni PCOO Office of Global Media and Public Affairs Assistant Secretary JV Lim Arsena. Ang PCOO Legacy Coffee Table Book kay nagpakita sa mga achievements sa PCOO o nahimong attached agencies niini sa sulod sa unom ka tuig. Kasunod niini ang pagpadayon sa ikaduhang adlaw sa Pangulat Bayan. Naghatag sa video message si Senator Christopher Lawrence Bongo nga siyang nanguna sa dunay tinguha sa Malasakit Center Act o isa sa gipasigarbong tatak ng pagbabago sa administrasyong Duterte kung di na mga Pilipinong nanghinanglan sa atensyong medikal kay di na mabalaka sa mga bayronon o galastuson sa pagbatambal sa ospital. Dugtong niini, gibutyag ni Health Secretary Francisco Duque III ang programang pangkalusugan gawa sa Malasakit Center kay napasa pod ilalom sa administrasyon ang Universal Healthcare Law nga automatic nga mas magpalapad sa serbisyong pangkalusugan sa mga Pilipino kauban na ang consultation fees, laboratory test ug ubang pang-diagnostic services sa mga Pilipino ug mahimong sa overseas Filipino workers. Pag-abot sa sektor sa edukasyon, gipasigarbo ni Commission on Higher Education Secretary Prospero de Vera nga ilalom sa administrasyong Duterte na himong balaod ang universal access to tertiary education nga naghatag benepisyo sa milyong-milyong mga tinunan sa kolehiyo sa 112 state universities ug pagbag-o nilang Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III ug Undersecretary Maria Teresa Lazaro sa Department of Foreign Affairs para OFW protection ug independent foreign policy sa administrasyon. Highlight pod ang Alternative Learning System Program sa Department of Education sa pagpanguna ni Secretary Leonor Briones. Gitagsa-tagsa ni Presidential Advisor on the Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. ang achievements sa Administrasyong Duterte sama na lamang sa pagbuhat balaod sa Bangsamoro Organic Law nga siya naghatag otonomiya sa Bangsamoro Region. Ug ang illegal drug campaign gipaambit ni Philippine Drug Enforcement Agency Director General Wilkins Villanueva ug Philippine National Police Lieutenant General Vicente Danao Jr.